الحمد لله نحمده تعالى ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وقال صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Alhamdulillah manguripnu Allah sulangu-languan ubantugan nalangu-langun dinanan kaku Allah lalayong tagurun dinaya pagaluin antanu mapupakatadam aginawa tanong si mga limu Allah ini pamagay niyan rakit tanong amiyat tumbang tanong si mga limu Allah ini tepang yan rakit tanong aron tanong miya kasari limu yan raka ilmu sabab ko kaya pakaso akamatya sa libro di na kitab nakapakay aayan ka kaya pangunutan subay aginaw ka na kalipatan kaswallah pagalintan ron lalayan kabigang ka Allah sa tamo nakapakay abang kadang kialipati so tumipang raka amigay raka sa tamo kapakay abigang kanyan sa kataid nakialipatan ka sumigay raka sa kataid iti sabab as muslim kudi niyan di kapagintaw na alhamdulillah sulangan ubantugan nalangon din na po Allah mga uripon wallahu tabaraka wa ta'ala lalayung tanong kanagnagu katawan tanong inadin tanong Allah saging kaiyaliw ulo ka kaantanos kanyan masuaswat kanaubaan tanong masuat sa mga baya ginawa tanong kanaubaan tanong masuat sa mga tao kanaubaan tanong masuat sa mga syaitan kaayay niya din rakitan o Allah si saging kaayaliw ulo pa makapagintaw tanuron si kudibukuti amasa na antan masuat su Allahu tabaraka wa ta'ala Peter wallah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun daa inyadnakan ko mga jina gusto mga manusia makaliliw sa anakwiran masuaswat ginansutig mga ulamatan giyay hadap giyay antap ino ka inadan sa iko dunya ka ba ang kamakapanamok ino ka inadan sa iko dunya ka ang kamakataytay kana ba ino ka inadan sa iko dunya ka ang kamakanggaya gumaya ay hadap sa na ang kamasuat sa Allah susuasuatan ka sa Allah sikaw pimbarang akawiyag ka so sambayang kanino ka man di sambayang ka nakamasuat sa Allah kalaw ba nakamasuat na ginawang ka nabuan nakamasuat sa pagpakailair ka ino ka man di pa ka pamuasa ka nakamasuat sa Allah kalaw ba nakamasuat sa manusia ino ka man piya ka pangaruma tiyaguan ka Allah sa babayasi ko mga bay na sumambu subain at tiyaguan o Allah sa jibillah apak kababayaan yan sa mga dato o di nasudato aga pakayron kaan yan o tumabaloy aukit sa kasuatan yan si iko Allah mga uripon Allah mga kaadun tanong ada ba tano datar aromar sa datar din aging kaya pakaili tanoy manto na maadun na mapita na niyada inadin tanong sa aging kaya dunia katapang الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا سميدن كقطايا بسقوا يبيك ليبلوكم أيكم أحسن عملا كأنين كتقني أنين متيبا
an may layu an taunun ipagpiyapiyang kalabak. Ando mga dayanan, basibuanan ako sambayang naro ka pipiyapya. Kakagisang kabupagilaya wallah. Basi mga dayanan sa ibu ko Ramadan kakagiyaro nun sa mga alasimba. Basi buanan mga day sa ko kapnay haji kakagiya pagkababayan mabuanan wallah. La wallah. Ayamat na sukap pagintawtan. Sukap pa mga rumangka. Napadanan ko yung mahanan yan. Na dapat amakaw kita kaun sagyan ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ino ka pangaroma. Gupon aya ka pangaromang ka. Na aya piswisuat ka na subaya ginawang ka. Aya importante na pagkababayaan akan. Bapi pagkagwad wallah. Aya importante na taypakan. Na bapi panayamaanan yan nakapapatutan sa gerit sa ulo. Na importante na niya to na kan sutay pa kan na mataan amya ribat si kasi ko din kadi kapagintaw sa api kata idga na api pa niya kala kay tamo na niya ribat kari pagariya ka na muslim kakilipatan ka swama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun datarian mambu upama ko papakaloy si saging kaya masaging kaya kaduay amay kay kik ayas sabab Akia duwain ka na kagia-aginan na padanan ko syari'a wallah na mimbuli ibadah. Ugaid na ayak kia duwain ka na sabab sa diyang kaya baya ginawang ka. Andaman ay kausog ka. Namiya tago ka mambusi sa diyang kuto dili kadu kamiya pukasa sa diyang kuto ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mga oripun wallah. Dua-dua diyang kaya kata tagutanus sa diyang kaya dunia. Fa amma man khafa amma man tagha. وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى سدين سأيا piliin yan na subaya ginawa niyan sa dunia yang alakwala ay manang guto taga yang impuruan kani manam yang impuruan sutigo Nabi sallallahu alaihi wasallam al-kibru batarul haq wa gantun nas ay pembetuan sa kibr nasudi ka tarima sa untol dito pembetuan sa tawa padino to sa din salita rin tumarima ko benar ay niyang piyangunutan na subayagi na niyan aw rimbang yan sa wallah rimbang yan sa Quran katigin adin mambuar ka kanon ibarat sa iko faraid Peter wallah faridatan min Allah ini paliugatan na ng kanana faraidasan pagukiti sa giyanan akyang bagi-bagiaun wallah sa Quran. Naminggilay ka mambusaw ket sa dataro kini surat no na gobyerno a Pilipinas. Rao kami miyasuat. Rao kami paro. Wallahi thumma wallahi kadili ka do subitad ka. Ino to. Qala Allah tabaraka wa ta'ala. Koki alyan yan kung mga tawa inawa ni ran suwaga mayran. Ay kumapasadin na tigyan. Dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu paahbata a'malahum. Ito yung sabab. Amiyapad siran sangut amya mumurtad. Amiyapad siran sangut amya wasik wagama. Kakagya ayayran piyangunutan su'y pagkararang ito Allah. Agariya. Katawan na kawan to na ipagkararangitan wallah. Ay pagkararangitan wallah na sukat ke supak o syari'an yan. Nagyito ipagkararangit wallah. Dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwana. Na ini kagwadiran si pagkababaya wallah. Anto ni pagkababaya wallah. Innahu syari'atuhu. So syari'a wallah. So Quran na ginani pagkababayaan wallah. Na so Quran na piyadalam yanon so faraid. So Quran na piyada limianon so sambayang. So Quran na piyada limianon so zakat. Namiyat tumuo ka. At ika tumuabaw ko di maapa mamagay sa edi sa bago di makan diakat. Kada kaya kabagan sa diakat. Ako ada benak kabagano na mga dataraya. Dhalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah. Pagawaan kasi ni kaswat wallah si ko Quran.
Dzalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah. Ku kadili kedua ya. Airan inunutan nasib kerang itu Allah nene kagawadiran suridwana. Antunay ridwanullah. So syari'an yan. Tunay piyakaw riyan Allah. Dzalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwana. Tunay kapusan yan. Fa-ahbata a'malahum. Na inantir wallah sumiyaw na amyangang gagalabakiran. O dikan duay na dikan duay. Di nga betiso ka duay sa rako mga busaw. Rako mga petilan. Dengan matoon sa mga Kristiyan, ada makaway na disilan di mga nangkan. Nada nga kabetuy sa busaw, kaya nga kaya betuan sa petilan, so piyakay wallah. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله. Ini kagwadiran sinisab ini sugu Allah. Ittaba'u ma askhata Allah. Dairan din bungati so di imang abit. Dairan kagwadin kakau tu amia kamawon. Dan alabut yanon. Nakagidumi wayaya na pisyan tayran. واتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه. Tumuka sukang bagi-bagi sa faraid Pilipinas adi sukyang bagi-bagi anu Allah api akatan at tanayan faridatan min Allah. Sunsu Allah ini bagi-bagi sa gina 1/2, 1/4, 1/8, 2/3, 1/6, 1/3. Nada ba niyan 1/5? Nada ba niyan 1/9? Ayat ay mga pagarya. Ini muna sabat ano saging kaya taongan yang madak kami aloy tanaw. Kami ang aloy mga pagtaw. Pagkakapir siran saging kaya Facebook. Di masuman suagama. Di mapamagito ito sa Islam. Pambetuan diran suagama apa di syariah wallah ridwanullah. Sa mga dili kadua mga katero bab yagi ngota kapanggiraw nga mga seberta ko maputi akakabas uti wallah dengan maton wallah kaya nga miyatoon na suka kaba maputi dili kadua ya mga katero pantagay si ko aqidatan wa dagay da mataw si kapakaya gira miya kalala kaya taguyan si ko puso na gitu alumiyo na miya katero ini kagwidian su zakat. Tingnan na ino, kakatabigan na kano naging utago magalabakakan. Ito na rin akan dia katapod na eh. Kanda si 20 million na, kanapindiya katanan sa may pusarap, napindiya katakuman. Dhalika biannahum uttaba'u ma askhata Allah. Inunutan ni Rasul kararang ito Allah, ito subaya ginawairan. Ito suwa amma man taga wa athara al-hayat ad-dunya. Miyatumu yan sa dunia dinya disaban yan masuat sa Allah. Dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwana. Ini kagwadiran sa syariah wallah tunay kapusan yan. Inpus wallah pa ahbata a'malahum arigari. Piremya batya ka Quran gumiyang ona bininasangka. Pero minibagayin ka kamapiang ko mga pamilyang ka bininasan ka. Miya ka panay haji ka panay nanteor ka pan. Sabab po sa diyan ka na miya pa dalam ko poso ka kagwad. Kakagi miya kailay ka sa paduduay apalalalim. Nini kagwad ka aging kaya bitira sa aging kaya Islam. Inuanan padalamaw Allah sa iko Quran o bapa ka anteor. Datar o jihad. Datar o sambayang. Miya kailay ka sa bara sambayang nga miya mono. Nami akagiro kon mambu maratab sa nga akasembayang kapamuno ta. Anta kaya bo miya tulikan naging kaya sa timanon. Miya kaya ka sa dipusa miya mankaw. Ino kadagiro marata suka pusa kakotoa puta barapuasa tekaw. Kakagi ko mau masuk kaduay na ro kami tero. O di ka panduay. Adi ka kasorot na udi nga kabaya si ko mga wataka. Dili kasawing ka soposo ka. Ya Allah, kebubenak nanan at yung nekataw na diyakin keperas. Ya Allah, kebubenak nanan, ya Allah, rizki yang masuk puso ang abubenak. Nabakap tiro.
Abang kagwadan ino penaya. Pisyenta ka, mitiro ka sa duway dan na banga kabasasi ko mga bakla. Duway dan nakabasa nga sangot aki bupanggalsi sa mga adimat. Kipaga adimat ang mga tawanan aluminyo ko agama. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asyrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Sebenarnya ini wahai ko iponden ko Adam, mga nabi, mga rasul, basta mana ko to kasama kapan ako to. Miya antir sumiya nga una mga ganabag ka. Miya da sa Islam. Ngayon ka so pagaring ka. O tuway manan yan na adimatan yan sotrak yan. Adimatan yan na ginawa niyan. Tatagon yan sa adimat so puyo tawatayan ang tununong sampan. Amang mga trakta no na mga adimat to nigira mga ayatul kursi. May atulik kanan. Padanan sa sakhat Allah. If kararangitanan wallahi nun ang kabubayain. Pagariya Muslim. Di nga kagagaw ba kang jihad, di ba nato ba jihad, di nga kababayan ba kagagaw ba sembayang, di nga kababayan ba kadua, di nga kababayan ba mga rumah, di nga kababayan sa apad ko Islam, di nga kagwadan. Poswanan at tigo Rasulullah takwa hahuna. Sa subarataya, nabatotob, nabanditaran, nabagupon sa masjid. ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه. Ini kagodiran sip kesuatu Allah. Ya tumuiran suka babayaran. Kabaya ginawiran di suka bayaw Allah. Fa ahbata a'malahum. Inantir Allah sa mga amaliran. At imi antir, perarago na imi antir. Sabab po sa gingay mga ulaula. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Taubatan nusik wallah sa titu akat taubat mga pagariha. Basta mi pantat wagamatan wagama Islam. Kailangan na suko-suka na maso at kaulangon. Kabubaya ko sumbayan. Kabubaya ko mamuasa. Ngayon ulangon na nasugon wallah. Ino pansisa Quran kap kabubayan wallah. Ay mana sisa Quran na if kabubaya wallah go. Isusugo wallah na kabubayan wallah. Nabalangon pa na sisa Quran at tigo pa wala. Anap kabubayan wallah sa Fir'aun kain dudu sa Quran. Nabagito. So basta apad ko syariah wallah kabubayan ka. Kata so faraid wallah ginanit mapya. Ugay na may tatagalag na kaysa ginawa ko naging gaya kuwan kakagiya matinta sa syariah di dito pag-apas. Nga dataro to. Adi di manot adi sa tumwa kay ni nadigina na rakka nang kinuha sa Quran. Dia ko sa nakikasurot. So tis wallah. Datarian naman mong tamyalitan no mi akala discussion sa mga masa. Iya pa maawingi si kuya manan niya na mga tawab. Yung mga rumasiran sa isa, dua, tama sa apat. Ayaw walang badira ni man tumasyunta na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya niya mga rumasura Rasulullah, gupuno na ng miraks na miya pasad. At yung miya pasad, dadawang pa ng miraks, kadatariran ng buwi niraks, di wagap ko mamalayran, kahit tinatantaw pakarayag. So pagariya Muslim. So di nga kagaga sa ikwayamanan yan na syariatan o magulalan na di nga kagwadan. Ayaw ko nagakaptero. Kapakay kagwad ka suminggan na pakon. Kau to, barasang bayang ayamanan niya na di sukub. Kagwad na ka. Nabisig kagwad ka na sa sambi. At agib sila kasambi na pagkasugutan niya sa kasukub. Melaing kasuyamanan yan. Na ulama amin duwaya doon niya pipeso bubay na yan. Kagwad na utas sa katang manusya. Nabaso Quran. Nabaso Islam. Napakapanaglag sa. Sami din nagusabalak aging kayarak tanaron. Kapkirak su di miraraks. Miya kakay dito na iniraksun sila ng layok yan. Miya kakay sigiro man na iniraksun ito. Dataragi ubay ay manan yan nagiya. So panulo na mga ridway tanwaya ay binasayran rakita na. Miya kapatay ro natututob. Nabituan sa Muslim. Miya kapatay ro na datutob yung Kristiyan na si Pedro. Na ibo bito na si Pedro.
Di gitu dapat akauntol. Sumiyak ang gulaw lang na yang betul na baso agama niyan, baso grupo niyan. Ada tare mambu. Ay mindu esege to na ya pera tangan na su Islam. Wallahi thumma wallah, magin kata ng mga pagriya. Anam ya Nabi sallallahu alaihi wasallam, aad na mabtero ka asasat iman akatero na kedal-dal mangka kunara ka jahannam sa 70 ragun ilalagun. Sa taga katero. Ang mga dadatari mga katero, ang mga bibinantay, buntan akagud ku agama kakagi adin apki usar ka amapi pamikiran akatawin ko na iniyatong kasi ko Quran so tiswallah. Pagadatan tano so agama tano kabatan ugod barak tano godin mambasa so godin pad ko padian na di pad ko pasaya. Matag godin muslim akna ugod titu miarataya. Siro mananakan so di nga kuguga sa eko Islam ubang aming gulalan na banga kagwan. So di nga kuguga sa eko Islam apad ko Islam maana si ko Quran. Di nga kuguga ang tononosan anta ka banga kagwadan na kababayain kaki. Aw di nga kuguga galabak nanda man di nga panggalabakan ugay na banga kagwadan. Di nga kuguga so kasambayan sa salatul duha. Di nga kuguga din so kang galabak sa salatul duha kasambayan sa salatul duha. Di nga kuguga so kapangadi. Kada oras ka kalangon ka pagupisina dinga kubud sa madrasa na gusto ka paganada ko agama. Wallahi tama wallah. Kama mabaloy ka ben pad ko padi na di pad ko para pasayan. Buka din makatitik sa din kaya liwa ulo pa apipikir na ka muslim ka ama ada kamus. O mani manggalbak ka naman tiro ino to na sa puso ka na petima din yan. Manggalbak ka sa sambayan na sa puso ka na wakasan na kaya nakagud siya matatagusi. Wallahi min kata ng mga pagarya. Basta ami pantag sa iko agama na baka makatero sa istihza, baka makatero sa isiwiso, baka makatero sa imanan yan nakagwadin. Naman sagyang kuto ang mga padayat at ayadoy wallah. Qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Bas wallah anta kasurasulian so kitabian so Islam patay matay belanga. Begini ni kukuan niyo radawan niyo tigo Allah. Kad kafartum ba'da imanikum. Sebenar amiada kanu ku Islam niyo ku kaparate niyo. Ilengaw to. Antoni Peter ang mga tao to. Aya bu Peter ira natina nakisoswa kanu re o pepeger nira na sa Muhammad at alaw buanan. So tigitano mawaraw sa bunga na talaw sa tagawalay. Giyuti pimba sa iran ko Rasulullah na sabab akin idakatiran si Quran sa kiada umanga parateran. So serumanan may pantag ko syari'a wallah na baka makatiro sa katiro ay siwiso. May pantag ko syari'a wallah anto na ununsan imiyaloy sa Quran na mata na giti ka pakambabatang yan na ba nga kabudin ka antir so imanan yan na amal ka. Ibarat yan si Safaraid na sumya talak niya kang bilagsiran na niya pupos so imanan niya na ida dito pa kawaris na niya batya kay barat abagwa pangitaban at tiga mas mapya kaya kadua niyan mambu gare kanabas sakay di pa kang baya-baya so Faraid na biya miya mamas o Allah sanggot kay giraw niyan faridatan min Allah dan yang pakimbay sa manusia. Lagi itu ikakwang o kabaya ka so kamu muslim. So rang kumaditano di kapatero kamada kalayang at pangasusugog tano. Basta apad ko Islam tatano di ngayon. Pad ko Islam so kasumbayang. Mga kabud so kasumbayang ako gusto di sa sambayang. Ugay na ba na sambayang at takaw na gito kapapaman ko niya na gito kagud ka. So masjid na ba nga kagudin sa masjid ibarat masjid niya karsirsi na kana ba tiga mata na kaya di niya mga muslim niya makarsirsi ino na rin praksi ng ada muslim ro amya kalinilis mga ulama kata nagi mga ulama hindi pa praksi di na rin ito na ulama mapya katan su zakat kuman ragun pendiakat ka niya good ka. Kung narihabog na ko na, at bagang dikat kan diya. Tub ila Allah.
taubat kasih ku Allah. Pekailu ya dia yang kaya betul sa jihad. Mga kagud. Abasi ka maswat sa diyang kutuarak ang kutu mga tao. Abuso pamikiran ka. Padanang ko Islam inok pumiyalisi ko Islam ka wallahi syari'atullahi afdal min ghairihi. So syariah ini guri sa wala na tuwa di sabab ya pan maka pito ka bilyon mata ka pamikiran. Namas tumo sa Islam. Anto na ito. Basta si ko Islam. Inalu Islam adika pakai sokang bakla gusto yung maanan yan nakatunggoy. Dapat na ikagud ka na kaginan ikakato ng ako kasusoton na. Na bakang giroy kay kaya dunia no na kamatay dunia na ada ginawatakan. Kaya no niya ko na subay ginawang ka na siya niya padalam sa diyang kutwa. Dari kabi'annahum muttaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwana. Gumpong kang maswat kay pagud wallah duan-duan ka na. Mga orip ni Allah tabaraka wa ta'ala. May pasay abandingan. Siya yung mapapadalam ko mga pusutan. Kaya dun akap ka tokoy siya. Ay ginabuam niya kalala dun kaya padalam niya nung nagita makasarian. Ay kalili. Nabatabu-labu ay kalili na padiyan na matawap kisagdairan na titigran niya. Ada dalam niya si kupuso yan na inang katanong mga pagarihan. Pumatay tanong ibat. Isudi mapitan na kawapat ako di nasaka nagupunga kapan dia kapatay asi kami taga kapatay sa giyang kutwa ka anti ru'mal ka na miyada so kaya rasay nga si saging kaya niya kababayan tanong sa syari'a wallah na ikagud tanong sa mga tao pangariribat ko kaya ribatiran sa akla sa syari'a wallah nagbago po na niya ibarat na niya kapatay tablig na tigay yung mga tablig na lang din ginawa na yan ano kaya mapiyaw niya kapatayo din na niya kakaib na murid. Langan mo na murid yung mga murid mga katawan ka sumaanangan na mga. Pero yung mga tawas sikat talaga sa alungan na mauriyan nirags ka. O di mo natigagin yung mga profesional. Di kay na profesional na mapiyay kapagagama. So tumundo tanong. Di tanong pa kapragragsin na ayaw panubasun sa mga Muslim lang. Di ibarat na tigagi Islam na ditaro di kurong gasawag. Why? So, kakakapatid tanwa sa katano na pangangaran tanwa sa mga Muslim na kapakaya gumiraw tanwa sa Islam. Ubang kadong pagilay na di tanong kailay kakapakaya. So sabad ko Islam naro tanong kailay sa amanan niya nakagayan. So sarigi barat. Nakapakaya mas pakatong kasab kasarigan Kristiyan na di sumranaw. Ito di nakarakangya motorak no. Uy, natalikod ka kalabatan sa sipot. Nainita din ka sangot ka Christian. Nadi din na niya labaton. Kapag pinapiyamuan yan rakasayamanan yan abog. Ginanso ka iliyatan nuro. Na kanaubanan miyakap maana sa pasyentan tanong sa Islam. Kanaubanan miyakap maana sa maratas wagama. Kanaubanan miyakap maana sa sokar siku mga yung ditanong na miyakap maana sa marsik sa Islam. Ayat tanwa kay pakarsikin na so kumakapto. Nabaswaga man. Datar naging utalalay na akong pagkaloy. Yakapira ka nun din na imasalusaw kakagiginan ipadas yung patantaniman kabandingan. Dhalika biannahum uttaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwana fa ahbata a'malahum. Sebab sa inunutan nila sa kararang ito Allah. Aginan subay aginawang. Baya ginawang ka, ubaya o syaitan. Wa karihu ridwan. Ini kagudiran sa Quran ay kasusatu Allah. Na niya binasa sa mga amaliran. So di makatero sa ginga Islam ay sa abay-abay na ni manto makakayar akatero. Naging kaya mi aluitan wakan duduay ko kayang gulo lang kutam yang ang gugulaw lang. Natubat tanong si Kola sa balik Islam ano. Taubat kanok wala naguraw kanok wala saya Allah na niribat kami ako yob saya katero. Dili kadub saya katero. Wallahi taubat kagari kada kapan maubat. Banga kaparat tangis waga masamarata kadudun abba marata si ko syariah. Langun o syariah wala na langun mapiya nawan na kapakarata na so kumakapato. So syariah wala tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na datar o mapot adinis.
Nasa dun sa kumapaton na waya liman yan na malinis so yamanan ni na Islam. Nagupo na ya kumapaton na po sa liyo na miya karatay buntal so yamanan yan na Islam. Kataranan kuduto na sallallahu alaihi wasallam ay pagilayin tanong ko kumiyapat ko agaman na Rasulullah. Giti pagilayin tanong. Naba miya kailay ka sa tututub, miya kailay sa giromanin at tigaginan. Kamadakal akakaptan niya so agaman na ba ginawa ay ni kapyanon. Mindiakat na ba ginawa. Misumbeng na ba ginawa. Kanaba kabaya wallah. Dumiway na kabaya aginawa niya ka. Kanaba kabaya wallah. Nagupo na kaaya pakarata na so agaman na kiarasan ka sa Islam. Na kaya pasangan ka kaaya din ay narasan ka na sa Allah. Sirumanan ko. So syari'a wallah naddidin abon marata. So syari'a wallah naddidin abon marata. Laangon din mapia na uwad na karata kapkilitan ron na si ito sabab sa giyang kuto mga tao akyaptan yan aging kay Islam at pakilay niya na pagkuagama winada malang yanon niyang katanon tunay kapkaribat yan nan tunay kapakontulian nagito'y kaya pakaratayan so kana ba marata so agamatan wagama Islam. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو التواب الرحيم. الحمد لله وكفى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي صاحبه من عذاب الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه أفضل الصلاة والتسليم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وعلى من سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد Ma'arifullah ikalap tanus wallahu tabaraka wa ta'ala ananggilan tanu batana mapukas saging kaya agamatan siko mga kagagawin na gusto mga kadadaw-daw ananggilan tanu sa mga katirutan na gusto mga galabag tanan ay dapat nadatarin kaya pangadugaw padagang ang mga pipikan dagang si Iko antunay sabab akap kabang kerapyan. Nadatare mambu ama pangadagtan ng mambu wantunon ikap kidata si Iko Islam. Dapat na mapangadagta wantunay pamakabatal si Iko Islam. Dapat na mapangadagta na gumimumuray sa talalayon. Tunay galabak. Antunay katero. Aw manggulaw lata na miyadata si Iko Islam. Anta makapanang gila. Kabal na isumasa na salok sa bakol sa ubinyan na makatukaw na kalantag akaramig ka kami. Kataong ko na malan na iya miya pasadga mga sambayang. Kataong ko na malan na iya miya timo ka mga puwasang ka. Makatukaw ka bis na dabon malalamba. Sabab sa giyang kuto. Di nga di ka pakanggulaw lang. Sa di ka kabubaya nagudi ka susuat wallah kabubayan tanong sa gamatan debu akataon ko akiturutan wa agama mas mapi aromor sa nga Islam naswari so ka ba sa mga logstan ula ko kalako ka na liyunda ka senget napangangang ka sa manok ka ang kamatantula ko takabulugbo kita Muslim ba na tayo doon ngon suka Muslim nabasara makakabit ka sambay ang buwa ko kuan ako sa tigwala udkhulu fi silmi kafa sud ka no sang Islam sa kampo na yan nabay buwa ko kuan ako na saradi ka di masumiyang nga pasada labutang san kudi na saradi ko di makapamosa kikipakarya may membro ka busagay ng Islam na panamarin ka. Imakuang ka so tumadingyan.
Nagupanabunta maning kay makuang ka. Nagukasabutan ka tama sa dinga di minggulalan. Kasabutin ka sa giyang tanto na ay dia kan kada sa giyang ka Islam. Kenapa ini grup ka saramnya ka baik pedap ka sa biudata. Kenapa ini grup ka sarat portante na miya kaya mimbrohan. Pagilin si nasopuso o sugalabag ka. Ganito na si ko Allah. Ito na pagkabilag sa giyang kayagamatan ng mga Islam. Sa giyang kayap ko riya masana titudong kumadagal ang mga kataro o mga galabag. Akap ka bukas. Usa kataw ang Muslim sa giyang kayagamatan ng mga Islam. Sumanang gilatan ng mga pagariam. Wa qala rabbukum ud'uuni astajib lakum ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamna warhamhum kama rabbuna shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un karimun mujibud da'wat ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana ya Allah, rilai kami ya Allah, keribatan kami ya Allah. Ya Allah, sumisingit sa diyang kaya masasabab ko kaya pamakatuloy sa katuluan. Ta kami kasurat sa surat. Makang gugunan ang sa dinyan kasusuat sa iku agamang ka. O di napat sa iku Islam ka agamang ya Allah. Ya Allah, basiran misindit ya Allah na ilahan ang kasiran sa mapi akatubat ya Allah, sarila ang kasiran ya Allah. Pakataubat ang kasiran ya Allah. Kamangurip na kanan ya Allah, mga dulot na may mga ginawa ya Allah. Ya Allah, nawat ang kakiran sa mga tiba ka ya Allah. Tiba di kagagaw para tera, nago di kagagaw mga lawasiran. Siya pang kasiran ya Allah, nagusok kami lera na amala. Na siya pang kakiran sa mga suagamayran na Islam. Sa disiran ng kabalag ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. At ang aming kakupin parang ang mga dragaw na nagutiwa pakakay. Napaka-antiyo ko di midiking gulalan ng mga simbamer kaya Allah. Ya Allah, ilahami kami nga sa kabubayan namin sa syariat, kabubayan kaya ako ya Allah. Ya Allah, kabubayan namin yaging kaya Islam ya Allah, kabubayan kaya Allah. Na ikaguwi namin sa surang ayan ya Allah, dito sa bayagin namin ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Allahumma taqabbal minna innaka anta mujibud da'awati ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.